Okay naman. Walang gasgas. Walang crack. So ito siya, Mio Gravis. Aerox. Ah, di ay. Pagkuha na ng digto kay mo iilis. Bilang kay kuno to mo natin is tunga ro. Kani. Kana. Ini. Sugar. Uy, wala na sintro dyan. Away po di man dali ra kana. Kana. Wah, Di pon tunga tanawa dayon, tanawa daw. Lipa daw. Ayo, ayo na dito. Lipa daw. Lipa. Oh, kana muna. mauna. Ako ba, ako'y gulit. Tanaw dito. Ay, man, ini. Kana. Kana. Uy. O, kana. Tanaw daw. Mauna no? Oh, mauna jud. Mauna no? Oh, straight kayo. Hindi. Adi na naman siya. Wala na na. Mauna naman. Mauna ni. Mauna lagi. Kuanan. Okay kayo. Kato man lo yung ilusod na. Okay. Ano ito? Kiniwag laro ko. Adili ka. Naan ni gamay, naan yun, anak, mag-anak siya. Di. Og i-bolt man gani mo largo, plastic og o. Mabuak ko. Dili ba anak, yana, asan mo gamay, dili na. Gamay, but nga, basta mabut nga lang dyan na diya. Ana, ayun, amo na ni John. Mo na gani no, mura lagwa. Be. Ini masira ni. O siri ay. Ito di na. Ah, pwede. Ayun na. Gwapo yung wasiran John. Ah, di. O dito nang taas sa taas ng wasir. Ayo. Ha? Ayo kay para mulubong na diha siya. Mulubong na siya diha.